Ang ilang mga salabutan gitaptapan gihapon sa maong taptap samtang nagbasa sila sa mga basahon sa daang kasabutan. So klaro kayo mga kaigsuonan nga kining libro, no? Kining balaan nga kasulatan mga kaigsuonan, wala siya gipuhaan. Wala ni siya gidumagan, no? Tinuod mga kaigsuonan nga ang kanaan, no, nga balaod, no? Ang ingon diriya, dili sila makasabot kay hangtod dili adlaw ang ilang mga salabutan gitaptapan gyapon sa mga taptap samtang magbasa sila sa mga basahon sa daang kasabutan. Makuha lamang ang maong taptap kun ang tao mahiusa kang Kristo. Para kaayo, no? Nga makuha lang ang tabon, no, ang taptap sa imong mga mata kung magpakaiusa ka diha kang Kristo. Ingon siya sa 16. Apan sa dihan ang tao moduol sa Ginoo, sining maong taptap mataptang. Duol ta sa Dios. No? Duol ta kang Kristo. Aron matamtang ang mga taptap nga naa sa atong mga mata. Ang Ginoo mao ang espiritu ug hain gani ang espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. So ang Ginoo mao ang espiritu. Subuon pasabot mga kaigsuonan nga ningon siya nga ang akong balaod mao ang espiritu. So ang espiritu mao ang Dios. So buon pasabot ang Dios mao ay naa kanimo. Mao ay mugiya sa imong mga dalan. No? Mo ana mga kaigsuonan. So ningon siya diri sa 18. Kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo pinagi sa atong mga naong nga dili tinaptapan. Oo. Gusto sa Dios nga kita mga kaigsuonan, no? Mahisama kita sa larawan sa Dios. Mahisama kita sa dagway sa Dios. Mahisama kita sa Dios nga dili tinaptapan, no? Makakita kita, no? Kung unsa ang tinuod nga kahayag sa atong kinabuhi, no? Musa, gipangusab kita ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya, nga maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu. So kining bitaw nga ato ang kasing-kasing nga naamoy bonita nga mingon ta nga mao na atong ihatag diha sa Dios. So kinasing-kasing siya. So espiritu na siya sa Dios nga nagdikta diha sulod sa imong kasing-kasing. So ingin ana mga kaigsuonan, no? So, buot pasabot mga kaigsuonan, God, hallelujah. So, ang balaod mga kaigsuonan, no, mao kini matud pa nagdalag silot, no? Apan ang espiritu sa Dios nagdala kini kaluwasan sa tao, no? Kaya si Pablo gani mga kaigsuonan, di ba usa siya ka usa pa kini? Usa siya ka naa sa mamumuno. Mo kay tikuan ba siya sa kanang balaod. Tigsunod siya sa balaod tigban naay mamando siya ang tig. Unsa man to siya tigdakop. No? Siya taghatag og mga parusa, no? So, buot pasabot mga kaigsuonan sa diha nga wala pa siya nahiusa kang Kristo. Nagsubay siya sa balaod. Pero sa diha nga nahiusa na siya kang Kristo, nahisubay siya sa balaan nga espiritu. No? So ang Espiritu Santo mo iyang gisunod sa iyang kasing-kasing. Kay tungod kay nahiusa naman siya diha sa Dios. No? So buot pasabot sa diha nga anaa pa siya sa balaod, sarado pa ang iyang kasing-kasing. Dili siya maluoy og tao. Iyang gugdon tong mga nakasala. No? Iyang lutuson tong mga nakasala. So dili siya mubati og kaluoy. Kay iya magpahamtangan og silo. Pero sa diha nga naa na siya nahiusa na siya diha kang Kristo, siya na ang tigpamamulong sa pulong sa Dios. No? Nakahatag na siya og gugma, no? Ang iyang kasing-kasing ang prina sa paghigugma. Kining balaod manggod siya, makapasarado ni sa gugma sa imuhang kasing-kasing, no? Kay mo lutos man ka, kay tumanon man imo ang balaod, no? Pero kung diha ka sa Espiritu Santo,
kasing-kasing. So anunay dakong gugma ang imong kasing-kasing. Matud pa, wala giwala ang balaod kundi gihiusa kini sa diha sa gugma. Sugot pa sagot, diha sa gugma matuman niyo ang tanan nga balaod sa Dios. Amen. Praise God. Okay, atong basahon ang Romagis 3. Okay, niyan ang pulong sa 3. Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, gigamit tinuon nila ang ilang kaugalingong paagi ug wala sila mosunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Subot pa sabot mga kaigsunan nga gisunod lang nila ang ilang kaugalingong kabumuton. Wala sila mosunod sa kabumuton sa Dios. So kung dili gani ang tao gani nga dili mosunod sa kabumuton sa Dios, sarado ang ilaha, nabuta sila sa Espiritu. So buta sa Espiritu. Amen? Praise God. So, muna mga kaigsunan nga kung ang pagsunod sa kabumuton sa tao nagbase galing sa balaod, dili mo uswag diha sa kang Kristo. Amen? So dili ta mo uswag kay wala man tay paghigugma. Amen? So ningon diha sa Galacia 3:21 hangtod sa 25 atong basahon. Galacia 3:21 hangtod sa basig namin kon diha. Galacia 3:21 hangtod sa 25. Halin ko basa og naka-agree mo. Ayun diri, pasapot ba diri nga ang balaod ay sukak sa mga saad sa Dios? Wala. Kung may gatag pagpalaod, mga katag o kinabuhi sa mga tao, mahimo ang tao kabangan sa Dios. Pinagis sa balaod, apan tumaga sa suratan, ang tibok kalibutan ay aron sa kaon sa salat. Aron ang ito kadawat sa masa sa sikat sa pagtuong ang sa Kristo. So wala pa maot ang pagtuong na bilanggo kita diha sa balaod hangtod nga kapadayag kini maong pagtuong. Usap ang balaod ay dumala ka nato hangtod sa pagtuong ni Kristo. Aron isip kung kita matarong sa Dios pinagi sa pagtuong. Apan karon nga mga tuong ang balaod dili na mo ay dumala. Oh, di ba? So klaro kayo no. So diha kay abot na si Kristo. So ni siya diri siya busa ang balaod mo'y nagdumala ka na to hangtod sa pag-abot ni Kristo. Ang isipon kita hangtod sa pag-abot ni Kristo lang ang balaod, no? Isipon kitang matarong sa Dios pinagi sa pagtuo. Apan karon ania na ang pagtuo, ang balaod dili na mao'y magdumala kanato. No? Kung dili si Kristo na mo'y mo giya o mo dumala sa ato ang kinabuhi. Amen? So, klaro kaayo no? Okay. O ningon po diri sa Hebrehanon 10:4. God, so maminaw ta mga kaigsunan no kay aron nga makabalog gyud ta para kung naatay mo agni sa ato dili ta basta-basta nga dala. Kay naa naman tayo gibarugan nga tinuod nga kamatuoran. So naang balaod sa mga Hudiyo dili himpit o dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Klaro? Oh. Anino lamang kini sa mga butang nga umaabot o anino lang siya. Miyugit at anino mawala lang. So dili siya mo lahutay. Okay. Ingon siya diri, ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig. Busa unsaon man sa balaod paghimpit sa mga tao nga modungol sa Dios
magsimba sa Dios, dili na unta sila mubati og sad-an gihapon o wala na untay mga paghalad nga himuon. Okay, inaani magud ni mga kaigsunan. Once nga muhalad ka, naguna-una lang ta nga napapas ang atong sala, pero ang sulod sa atong kasing-kasing nagsigwaot. No. So ang gusto sa Dios nga ang tinung-anay man nga naa sulod sa imong kasing-kasing nga mawala ang imong sala. Oh. Ang tinuod pang God pag once nga sulod sa imong kasing-kasing mawala ang imong sala, so dili wala kay konsensya, no? So tinuod gyud galangayon kag pasaylo. So tinuod-anay na wala na ni, no? So limpyo ang naa sa sulod sa imong kasing-kasing. Pero kung muigo ka muhatag og halad, napaas-it no ito siya nagpakauri aron ingnon kamo. Ha? Di pa karon ingnon. O di ba? So mo na ang iyang God pasabot og patupadayonon dinhi sa 2 ninyo siya. Sa 3 ninyo siya. Apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdum sa mga tao sa ilang mga sala. O di ba? Nagpahinumdum noon. Kung muhalad ka nagpahinumdum noon nga sa diha sa imong mga gihimo nga mga sala. Ano yun siya? Kay ang dugo sa mga turo nga baka o mga kanding dili kayo pakawagtang sa mga sala. Tungod niini sa dayon ng anhin ni Kristo sa kalibutan mingon siya sa Dios, no? So, mao na ito pasabot mga kaigsunan nga mo to kung gingon ganina nga ang tinuod nga halad, ang halad nga kung unsa ang tinuod nga kuan sa imong kasing-kasing gitudlo, no? Kung unsa ang naa sa sulod, tinuod nga naa sa sulod sa imong kasing-kasing, no? So si Kristo mao ang katapusan sa balaod. Hallelujah. Yes, atong basahon. Kung siya bagyo, ninyo siya diri sa Roma 10:4. Yan siya. Kay si Kristo mao ay katapusan sa balaod, aron himuong matarong sa Dios ang tanan nga may pagtuo. O, di ba? So si Kristo ang katapusan sa balaod, no? So atong pasalamatan nato ang atong wili nga Dios nga nakita nato ang grasya, no? Kaysa musunod ta sa balaod. Amen? No? Ang grasya nga mao ang paghigugmaay sa matag usa. Ang grasya nga adunay dakong gugma, no? Kay diha sa dakong gugma makatuman kita sa tanan nga balaod, no? Ipahiusan nato ang atong kinabuhi diha kang Kristo aron maangko nato ang himaya nga mao ang pagtubos ka nato, no? So mao na ang tinuod mga kaigsuonan nga ang atong kagalingon atong isalig sa Dios o ang kabubuton gyud sa Dios mao ay atong ipatuman sa tuang kinabuhi. Dili nato tumanon ang ang kabubuton, ang atong kaugalingon nga kabubuton. Kay kung ato kay siyang tumanon, buta ta sa espiritu. Amen. Hallelujah. O ang nakitulo ningon diri nabuta diha sa paghigugma sa salapi. O diri ata sa salapi mga kaigsuonan, no? Kay kini salapi mao biya gyud ni mao biya ni isa pod nga dakong babag sa ato ang kinabuhi, no? Tinuod na. Ha? Sa inyo lang pagpuyo. Makita po din mo nga naigugma kag salapi. Kaya naman, hala, Lunes, bitaw, Lunes, hangtod, Lunes, hangtod, saman, Biyernes, hangtod Sabado, o Domingo ro ko nang ipangayo sa Ginoo, di ba? Lunes, hangtod Sabado, kayo jud ang insakto. Nya, kini ra magporta mo lalisan ninyo nga magtiayon. Praktikal man nga kuha, no? Mo lalisan ninyo. Nya bisan gani insakto na ikauno na igipalit bugas, wala nagkalisod, na igipalit nga sunan, maglalis maghapon sa salapi, sa kwarta. Hallelujah. O, di ba? O, relate. Di ba, no?